Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan, ani ana sab kami aron pagmantala sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa magampo ta. Labing balaan gamhanan dalay nga Dios. Ining adlaw ug diha kami Ginoo ginapaubos so ginayubo namo Lord ang matag-usa namo pagkaugalingon ug kinabuhi diha kanimo kay among ginaila Lord. Nga kung wala ka Ginoo wala gayud kami mahimo ug pasayloa kami sa tanan namo mga kalapasan ug kakulangon nga among nabuhat diha sa imong katubangan Ginoo. Himuha kaming tapos ug putli Ginoo nga among atubang kanimo. Salamat Lord. Kanining adlaw ug ang imong kagahom Ginoo magapamuhat sa tanang katawhan Ginoo nga makabati sa imong pulong nga ipamantala kanamo Ginoo. Salamat ug nga magapamuhat ka sa matag-usa. Takos kanamo pasalamatan ug pasidungan in Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon atong pagahisgutan karon diha makita sa Santiago 1:22 nga nagaingon. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios hinuon tumana kini. Kini nga pulong sa Dios ako kining gitimahan og pamaagi sa Ginoo sa atoa sa pagpamati o pag-aplikar sa pulong sa Dios sa atoang kinabuhi. Mao mga igsuon, dili lang kay kutob lang ta sa pagpamati sa pulong sa Dios kundi ato kining i-aplikar labaw sa tanan sa matag-usa nato kakaugalingon. Kaingon ang pulong sa Dios diha sa Mateo 4:4. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Mao mga igsoon ang pulong nga atong nabatian nga gikan sa baba sa Dios kinahanglan natong ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing mga igsoon. Dili lamang kay ato ang pamatian kung dili labaw sa tanan atong i-aplikar kay nag-ingon ang iyang pulong diha sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa atong amahan nga ato sa langit. Mao na mga igsuon, dili basihan nga nakakita sinati ta sa Ginoo kun dili kinahanglan nga ato agayud kanang i-aplikar sa ato ang kinabuhi ang pulong sa Dios nga mamahimong giya kanato. Kaingon ang pulong sa Dios diha sa Salmo 119 verse 105 nga ang pulong sa Dios mo'y suga o giya sa atong alagianan. Mo nang sa kanunay mga igsoon, kinahanglanon nato ang pulong sa Dios nga ato ang i-aplikar o pamatian sa matag-usa nato ka kinabuhi. Kay ingon ang iyang pulong diha sa Isaias 45:22, dangop kamo kanako aron kamo maluwas kamong tanan katawhan sa tibuok kalibutan kay walay laing Dios nga mangluluwas gawas kanako. Mo nang mga igsoon sa dili pa nato maulahi ang tanan sa ato ang kinabuhi kinahanglan nga ang pulong sa Dios ato ang pamatian labaw sa tanan i-aplikar nato paningkamutan nga maaplikar labi na kay niata ni ining kalibutan nga puno sa kadautan puno sa pagpakasala. Kaingon ang pulong sa Dios diha sa Pinadayag 1:3 bulahan ang nagabasa nining basahon sa propesiya o bulahan ang mamati og nagtuman sa hisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan, di ba? Nakasinati na mga igsuon sa mga panghitabo karon sa atong kalibutan. Mao nang kinahanglan mga igsuon nga aduna tay buhaton sa matag-usan nato ka kinabuhi kay base ng atong pangandoy nga kaluwasan tungod sa panghitabo nga atong nasinatian. Mahimo lang nga pangandoy kanato. Mo nang dili na nato tugutan mga igsoon tungod kay Kristohanon ta tinuod ta nga nagsunod diha sa atong buhi nga Dios. Dili nato itugot nga ang atong pagpaningkamot sa pagduol diha sa Ginoo mahimong kawang ang tanan. Amen ba mga igsoon? Mo nang salamat sa Dios kay ingon siya diri sa Pinadayag 22:7 mobalik ako sa dili madugay bulahan kadtong nag-amping sa gipanagna dinhi niining libruha, di ba? Mo nang kinahanglan basahon nato ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mooy giya sa matag-usan nato kapag kinabuhi. Bisan pag muagi tag kalisdanan once nga ang pulong sa Dios atong gipamatian labaw sa tanan giaplikar nato sa matag-usan nato kakaugalingon ug kinabuhi dili mahimong sayang ang tanan natong gihaguan. Dili pod ikwit sa Ginoo ang tanan natong mga pag-antos ang tanang mga pagsulay nga atong nalabangan dili na ikwit sa Ginoo. Mo na ingon siya diri sa iyang pulong sa Lucas 12:35, pangandam kamo sa bisan unsay moabot mudangat baksig hugot ang inyong mga nabatunan, di ba? Mo nang buot pasabot sa Ginoo mga igsoon nga kinahanglan nga bisag unsay moabot sa ato ang kinabuhi kinahanglan tang mubarog nga lig-on tungod kay naa siya nga maggiya ug mag-uban kanato. Ang ato lang pagahimuon tugutan nato ang atong buhi nga Dios nga giyahan ug ubanan ta sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Mao nang kinahanglan ta nga
magtuon nga musubmitar sa atong buhi nga Dios labaw sa tanan. Mo ingon ang iyang pulong diri sa Isaias 61, bangon Jerusalem, sidla kay miabot na ang imong kahayag ug ang himaya sa Ginoo nagdanag na kanimo. Mao nang mga igsoon tungod kay naa na tay Dios sa ato ang kinabuhi, nakakaplag tag saktong pagpakigrelasyon sa Ginoo. Dili nato sayangan kanang tanan. Kinahanglan nga mamahimo tang suga sa ato ang palibot, kinahanglan labaw sa tanan mamahimo tang suga sa atong pamilya. Kay subo palandungon mga igsoon, makadasig ta sa ubang tao apan sa ato ang pamilya dili nato mahimo. Maunang sa ako nagadasig kaninyo, himuon nato nga number 1 natong dasigon ang ato ang pamilya. O sa makausap ba, kinahanglan nga mubarog ta nga likon bisan pag number 1 nga makapasakit sa ato kanang atong mga mahal sa kinabuhi, pero mubarog ug mubarog ta tungod kay naa ang Ginoo nga maggiya sa ato. Kay ingon ang iyang pulong diri sa 1 Juan 3:18, mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugmaay pinaagi sa mga maayong buhat dili sa pulong lamang. Di ba? Mao nang kinahanglan nga ipakita nato sa buhat, dili kay sige ra tag istorya nga sige pag tinarong mo pag ing-ani mo, pero mismo sa imong kaugalingon dili makita, ingnon ra kag but ra na. Di ba? Mao nang kinahanglan nga kung makita diha nga naa kay Ginoo sa imong kinabuhi, makita usab sa imuhang binuatan, mahimo tang kahayag sa tanan, dili lamang sa atong panimhalay, kung dili sa tanang mga tawo nga nakapalibot sa ato. Lisod na siya buhaton, pero kinahanglan natong buhaton, kinahanglan natong paningkamutan nga mabuhat tungod og alang sa Ginoo. Kaya ang tanan, ingon ang pulong sa Dios diha sa 3:23, Roma, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Munang nobody's perfect in this world, pero diha sa Ginoo kung magtinarong ka, mahimo kang perpekto. Di ba? Kaya sa panahon nga kita hukman kung ang atong binuhatan dinhi sa kalibutan nahimong tarong atubangan sa Ginoo, mahimo tang tarong usab diha sa iyang gingharian. Mao nang kinahanglan mga igsoon nga ang pulong sa Dios ato ang iaplikar og pamatian sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Og kinahanglan usab nga nagingon ang pulong sa Dios sa Santiago 3:17, ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga mao'y nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit, dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. Mo nang kung naata sa Ginoo, bisan pag sulayon ta, bisan pag awayon ta, bisan pag unsay mo abot sa ato, kinahanglan nga ipakita nato ang gugma, tungod kay ang Dios gugma man. Bisan pag dili ingon pa bitaw sa tinawhanon, dili na kaangay higugmaon, pero tungod og alang sa Ginoo, higugmaon nato. Mao nay kinahanglan nga atong batunan samtang naata nagasunod sa atong buhi nga Dios. Kaingon siya diri sa Hebreo 12:25, busa pagmatngon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kinsay nagsulti? Ang atong buhi nga Dios. Iyang pulong, iyang gibilin kanato diri nga maoy giya sa matag-usan nato kapag kinabuhi nining kalibutana. Kay kadtong nagdumili sa pagpamati ni atong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot, labi pa kitang makalikay kun isalikway nato ang nagsulti gayod nga gikan sa langit. Mo na mga igsoon, kinahanglan kay ang pulong sa Dios pahimatngon sa ato, blueprint sa ato ang kinabuhi nga samtang ni apata ining kalibutan na kinahanglan taggiya nga gikan sa Ginoo. Ay gikaingon ko na walay perpekto aning kalibutan. Kaingon sa panultihon 10:24, ang gikahadlukan sa taong daotan mahitabo kaniya apan makakabot ang taong matarong sa iyang gitinguha. Mao nang sa atong gitinguha nga kaluwasan mga igsuon, kung magpadayon ta nga muduol ug mudangop sa Ginoo, magpadayon ta nga mahimong kanang panag-ingnan sa uban nga ang suga nga niya kanato mudanag, dili ikwit sa Ginoo ang tanan natong pagpamuhat, ang tanang pag-antos nga atong nasinatian dili na sa Ginoo ikwits. Mao nang ang kaluwasan nga ato ang gipangandoy kung padayon ta hangtod sa katapusan, ato agayud nang maangkon mga igsuon. Kaingon siya sa Pinadayag 20:15, ang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi igatambog sa linaw nga kalayo. Mao ra man gyud na mga igsuon ang ato sa ato ang pagpangalagad, ang atong pangandoy nga ang atong ngalan mahisulat sa libro sa kinabuhi. Kay sa panahon nga kawad-an tag kinabuhi ni ining kalibutana, moatubang ta sa Dios
O sa panahon nga basahon na niya kung unsa ang atong mga binuhatan kung naata sa libro sa kinabuhi, automatic mga igsoon adto ta padulong sa atong buhi nga Dios. Dili ta igatambok sa linaw nga kalayo. Tungod kay walay tawo nga gusto nga itambok sa linaw nga kalayo, kay bisan man gani init lang kaayo ang panahon, mo reklamo na ta nga igang. How much more kung ang ato pag yung lawas mo isugba sa kalayo, di ba? Pait og sakit palandungon mao nang samtang ni apata ining kalibutan nga naapatay panahon nga maghinulsol, naapatay panahon nga bag-uhon ang matag usa nato ka kinabuhi, pinaagi sa giya nga gikan sa Ginoo atong buhaton mga igsoon. Dili nato sayangan ang panahon. Kanayon siya sa Panultihon 1:33, apan ang mamati kanako makaangkon gayud og seguridad, mahilayo siya sa kakuyaw ug wala unyay siya'y angay nga kalisangan. Munang nga igsoon kung nagtinarong ta sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo, dili man ingon nga sa tanang panahon ing ana gid ta kanang perpekto, pero hunahunahon nato igsoon sa panahon nga makasala ta, willing ta mo ingon sa Ginoo nga Lord, nakasala ko. Lord, giangkon nako nga diha sa imong atubangan, daghan kong kalapasan. Maura na'y pangayoon sa Ginoo sa atoa. Mao nang nag-ingon ang iyang pulong diha sa Isaiah 59:1, dili mubo ang akong kamot nga dili ako makaluwas, og dili bungol ang dalungan sa Dios mga igsoon nga dili siya makadungog. Nga sa panahon nga kita tinud-anay nga muduol sa Ginoo, tinud-anay nga ang iyang pulong atong pamatian ug aplikar nato sa atoang hunahuna o kasing-kasing sa atong pagkinabuhi, Dios siya nga makiangayon ug tagahaan ta niya og hustisya. Mo nang niining kahaponon mga igsoon, ako nagadasig sa matag usa sa tanan nga makatan-aw niining pagmantala namo sa pulong sa Dios. Akong gipasalamatan ang Dios nga mamuhat sa kinabuhi sa matag usa ug ang kaluwasan nga gikan sa Dios magaabot sa tanan nga magabati niini. Pasalamatan nako ang tanan nga magapamati niini. Kan sa dili pa magampo tas pagtapos. Labing balaan ug gamhanan dalaygon nga Dios. Lord, salamat sa mga pulong nga imong gipasangyaw kanamo Ginoo. Salamat ugad nga magapamuhat ka sa kinabuhi sa matag usa Ginoo nga nakadungog niini ugad. Ug salamat nga padayon ka Ginoo magagamit sa kinabuhi sa imong mga kaanakan Ginoo. Aron ang kaluwasan nga gikan kanimo Lord magapasundayag sa tibuok kalibutan. Salamat Lord sa imong kagahom nga magapamuhat sa tanan. Takos kanamong pasalamatan ug pasidunggan ugad. Silyuhan nimo kato nga mga pulong sa tanan katawhan nga makabati Ginoo nga walay dapit ang buhat sa kaaway Lord nga makakuha. Salamat sa imong kagahom ugad. To God we all the glory.